Papa, usa di kanindot ang langit nga gibuhat sa Ginoo. Actually, kung magisgot ta og langit, nindot yung kaayo na. Kay kung magisgot ta og langit according sa pulong sa Ginoo, dili nimo makumpara no ang ka anindot sa langit kung na may dapit nga makaingon ka nga pinakagwapo nga naa ning kalibutan na, pero dili nimo makumpara ang langit nga giandam sa Dios. Og sumala sa iyang pulong sa John 14:1-3 no, mansion giandam niya sa iyang mga katawhan. O bisan pa sa Revelation chapter 21 verse 4, ang langit nga giingon sa pulong sa Ginoo dapit nga wala nay kasakit, dili na kamuhilak, wala nay kaguol. Og dito sa langit nindot kayo kay nganuman ang nagpuyo dito mao gyud ang Ginoo. If you liked my video, please like and share. For more updates, thank you and God bless.